ulo. Layo naman ka JR. Ano? Rumbird. Dami ng gasolina din sa motor eh. Negro. Meter na kay. Meter kay, meter. Ara ito mo way-way ta. Sinawain lang. Radak sindong. Tracking mo. Mo ang gasolina na. Ano kaya? Sige gina sa ko. Sige gamano isutot. Aman. Service. Aman. Sige na tayo. Ang hirpe mo? Okay, Lagikan. Kinukitin! Gayante. Tangkak na rin nasa kaya. Kawak. Tira. Kalaon. Sanal Harley. Tara, dito, kaya. Oh, gusto kayo. Bye-bye. Ingat dia. Yag. Walang tipo ng isda. Si Negro. Kali ba siguro kabot atong pasulan na dito? Lalo, 20 wala ba pa? Na pasol na sa pulo ka pa. 20 gina ka pin. Para sa pulo ko na mga taas atong PC. Oh, nylon. Meron kayo. Pulo ka pa. Limbihanan po na inana. Ipasaka na ba? Ano ito? Nylon? Gubirada. Paano naman ito? Ano mo? Parang tang-tang hugo. Kaya nga. Kaya pa kayo. Hugo pa kayo. Sintinyel. Kayo mukhaon. Sige, ganahan. Si Panos, misda. Slow kaon. Gusto ba?
Hey. Mga inano doon ni Brad sa pabugnang hangin Brad. Madawat ito gid. Ikaw dawat ito. Ikaw dawat. Eh, namintik to sa ano? Sa ulin, tro. Natro pa nga. Awa ba? Tro. Ninokos. Namintik-mintik pa. Sigarilyo lagi, mga bro. Wala man. Hindi, abdik kayo. Pas kabi ba nokos. Ito melinahon. Bago pa ganin ang payawa. Untag na. Lagyo man kita dayo. Lagi ano? Oh, mo na pang oh. Sige. Oh, dito ba? Kaya kiki. Tomato na putol na pud. Victor naman ako eh. Dili. Aman. Kumailhan tong Victor kay alumong sanan. Patay nakabuhin ako. Buyan na ako. Eh, we. Bago pa gan. Kon ba tarong kon ba? Kan mangisda. Buntag basta na pag mata ko nga may bulo daw ko buk. Bulong mata boy. Ay nakigulo. Bulong kung sa. Ay gabi mananday gulo.